Hi bay, ug sa tanang mga naminaw karon. Itago lang ko sa pangalan nga OC. Pero ako ang name jud kay Rose. OC short for Rose. Ayaw na ng apelyido kay basin mo sikat ta ana. Bitaw. Kay bunal man kaayo ang pulis nga story diri, busa mubunal pud ko sa kuha diri. Nagkatay mo karon so dili pud ko paulahi oy. Mo share pud ko sa mga story. Abi pa lang kamuray na ay pulis. Bitaw. Sa mo to nga niagi manggod ko og murag katumboy sa una. Bad Guy featuring Andrew E. ang datingan nako nga magsuot ko sa mga large nga t-shirt unya mga lost kaayo pod nga mga pants. Nagpa short hair pod ko. Natakdan ragud pod ko ato sa barkada nako nga tumboy nga si Mar. Short for Margie. Siya nag-influensya nako pero dili ko moangay og bae. Tumboy ra kog porma og sinultihan og lihok pero taas, dako, gahi gihapon ako ang gipangita. Bitaw. Gikuha pa jud ko nga sekretary sa ako ang attorney nga angkol ato. Gipa-eskwela man ta ko niyag law, pero first year ako taman. Kay kaniliging medyo dili ta utukan ba, unya, pa-eskwelahon tag pang bright kaayo nga kurso. So ang nahitabo, na law bag noon ako ang utok. Di na ako ganahan maskwela. Mong aron pod nga na ako'y silbi siyang kinabuhi, gihimo na lang ko niya nga sekretary. Timing pod nga ni abroad iyahang daan nga sekretary. Wala ko'y nahimo bisag dili ko ganahan aning trabahoa. Sweldado manggod pod kong angkol, so pait sara. Si angkol ang nagpadako nako kay produkto ko sa gitilaan unya gibiyaan. Unya akong inahan, nakakita naman nag-afam so dito na siya sa abroad. Siyempre gibiyaan pud ko. Bitaw. Unya kini si uncle kay biyudo na pud unya walay anak. Sa matong gikuha ako niya aron na siya'y badlongonon ba. Bitaw. Sa matong nga dagahan kog barkada. Kasagaran kay mga tumboy. Maong maalaan jud hinuon ko nga tumboy ba. Og kanunay gani kong kasukan ni uncle kay magsigog kuyog aning mga tumboy na kong barkada. Kanya kini si Mar, waday ko kahibawo nga ting gamit din ni siya sa giingon nga utot sa demonyo. Giatagan ko niya pero wala ko ni dawat kay siguradong ako ang uncle ang mopapreso nako. Wala pod ko kahibawo nga under surveillance na di ay ning si Mar ug naa pa jud daw siya'y warrant ba. Timing kaayo nga sa pag-raid siyang balay kay diha ko natulog kay hubog kay ko ato. Kay nang birthday man mi ug hadlok kong kasab-an ni uncle. Kauban ra na mo ato iyahang duha kay gisuon nga mga minor kay abroad pod iyahang mama ug produkto pod siya sa gitilaan unya gibiyaan. Mao nang magkasinabot mi. Sa salaman ko nila ato na to kay giigang ko silahang kwarto. Nakamata na lang jud ko ana kay murag magnaay nagkagubot o giuyog ko ba. Di ba ako drapod ko og nagpiyong-piyong paghihapon ako mata kay labad kaayo kong ulo. Og sa dihang pagbuka bitaw sa akong mata kay mga Armalite naman na ako ang nakita. Unya ang nagdala kay mura mga sibilyan ra. Agi sa akong kahubog ang una jung nisulod sa hunahuna nga sindikato gyud ni ba. Kidnapo na jud ko ani unya kuhaon ako ang kidney. Wala jud ko ilaing naingon ato kundi perte na kong pakiluoy sila nga ako silang giingnan. Ayaw tawon sir oy. Wala may kwarta sir. Maluoy tawon mo nga pobre rami sir. Gusto pa ko mabuhi sir. Pero naanay pakapin nga mga pamalikas. Nagpakaluoy pero naay mga pamalikas.
Og naay mitubag ana nga mga pulis daw sila og raid daw kuno to. Ningon pod ko nga wala man ko'y sala, sir. Dayon gipangutana ko kung tig-unsa daw nako si Margie. Nitubag pod ko nga amigo ra nako, sir. Nakitulog lang ko diri kay hubog ko gabi, sir. Unya gipagawas na ko anak nila, unya perting isugar ba kaayo. Isamot ko kahadlok, mao nang pagtindog na ako kay murag gidokdok akong ulo kay wala pa ko nahuwas eh. Wa ko kabantay ana nga naa di ay nag-alis ako ang agianan ug maayong pagkaumod nako sa sawog. Ahak nga buhay jud lagi ba. Ningon din ko nga naunsa man ka, sir? Nganong nanuklod man ka, sir? Tabang. Gibaso lang ko tong isa didto kay pawala sa uwaw ba. Unya nasuko pod kaayo tong sir dadto ba. Ingon siya nga gituklod ba day ka nako? Pero gitabangan ra pud bi ako niya og patindog ba o gidala didto sa gawas. Og naa na pud di ay sa gawas si Margie og nakuhaan siya sa mga illegal nga butang. Nakulbaan kog maayo kay basin damay jud ko ani ba. Wala jud ko na sayop. Nadamay jud ko. Gibit-bit man ko nilag apil og didto kay medyo nahuwasan ako. Nakapangutana jud in tawon ko kung anong dadon ko nila. Nganong apilon man ko nila. Niingon ra po tong isa ka pulis daw didto nga imbestigahan ra daw kuno ko didto sa ilahang opisina. Nitubag pud ko nga, ha? Hubog raman ko, sir. Wala ko nakasuyop. Nawong ra ko og adik pero dili ko adik, sir. Perte jud na akong pakiluoy og yaw-yaw didto ba kay lagi wala jud ko'y labot ana ba. Unya naglantaw kong mar ato kay kalma lang kayo siya. Pero ako kay murag mag-end na jud ako ang kinabuhi ba. Sa matong idala jud ko nilag apil sa station nga mura man pud kog nadakpan og apil ani kay kauban ming mar nga gisakay sa patrol car pero wala lang ko pusase. Pag abot na mo sa station kay gitawagan din ako si uncle og naupaw dyan na siya samot nga pagtawag nako nga gibit-bit kog pulis. Akong ina na kong uncle nga, Col, di ako police station ba? Tabangi ko, Col. Dako jud kay nang ha sa kong uncle og nangutana siya kung nganong naa daw ko sa police station. Ito ba girapod ko nga nadakpan si Mar pero giapil kog dala. Og ako jung giinan akong uncle nga wala jud ko'y labot ani. Nya si Mar ato kay gisugdan na siya ana bitaw murag mag-shot sa pulis. Kamulo pud kong gi-interview. Ako nay isunod ni Mar ug nitindog pud ko pag humaniya. Gikataw-an na hinuon ko nila. Gipangutan ako kung anong nitindog daw ko. Magpapreso pa daw pud kuno ko. Og taod-taod ana kay naghaguro si uncle nga ni abot og nakaingon kog concern kay siya nako pag-abot. Pero niingon man si uncle nga ipapriso ra guning bataa, sir. Basta kay nakulbaan jud hinuon ko ato baw nakaingon nga, "Kol, dili ko adi, Kol. Mamatay pa ko karon." Nitubag pud si uncle nga ako pa'y una nga mamatay nimo. Ing nabitaw kag ayaw na pagkuyog aning Mar. Lami bo ako na ng imong ulo ba kay gahi kayo. Nakapakoy hearing unya. Langay-langay lang ka nako. Nitubag pod ko ana nga dili na ligi, Kol. Promise. Nawasan jud ko pagawas ana kay abi jud ako mapriso nako. Og igo ra jud ko nilang gi-interview og dihapod ang banggiitan akong attorney nga uncle mo nang safe kaayo ako ang human rights. Habitaw. Sa matong sukad ato, giminusan na nako ako ang mukuyog-kuyog sa barkada nako mga tumboy. Kay kabalo ko nga isigsimhot po na sila sa mga makaadik nga utot. Masuko na po na si uncle og maglaglaag ko mao nang nagbinuotan lang intawon sa ko.
Kay basin unyag isaag na lang kong angkol nga murag iring kay nahurot na jud iyang buhok sa sigig badlong nako. Nag-focus na lang ko sa pagkahimo nga sexitary niya. Then one time isugo ko ni Uncle nga padtuon ko sa police station kay na siya ipa-check nga affidavit dito. Nangutana pa ko ni Uncle kung unsa nga station. Itubag po si Uncle nga katong police station daw sa mua. Pero akong ginan si Uncle nga, Col, basin pwede nga ikaw lay adto, Col. Nitubag po si Uncle nga, nabuing naman siguro kang bataa ka. Gikuha man gani ka na kong sekretary aron masugo na ako unya balihon na hinuon ko ni mog sugo. Nitubag po ko nga, mauwaw man ko ato, Col. Kaya atong nadakpan ko nila ba? Itubag po si Uncle, nganong mauwaw man ka nga naabaday kay kaso dito. Lakaw na. Samutang wala ko'y nabuhat, miadto yun ko sa police station. Maatubang napod ko adto nilang, sir. Ahak na buhay jud. Niadto na lang ko sa station nga nagmotor ko. Nag-shades ko ana og nagkalo nga pinabali na masin nga dili may lahan. Pagsud na ako kay mo'y niatubang na ako kay si Sir man nga usa sa nakauban sa raid. Gibasa na ko iyang apelyido. Nakapamalikas jud ko sa kunahuna. Kuwang nalag martilyo kay mamanday na siya. Bitaw. Sa matong gipangutana ko niya kung sa akong tuyo. Ito bagarapod ko ana nga sekretary ko ni attorney Uncle nako ug na ako'y kinahanglan nga makita nga dokumento. Nagistorya-istorya rami ana og giasikaso ra ko niya og iyang gihatag sa kuha ang kinahanglan nako makita. Then taud-taud ana kiniabot to ilahang chief nga dakog tiyan og niingon nga, ikaw man tong dari no? Ni-smile ra pod ko ana og nitubag nga, oo sir. Kaya hinumdum paday ka na ako sir. Nitubag pod siya nga, oh good, ikaw day po'y sekretary ani ni attorney. Ug iyang ginganlan ang ako ang uncle. Tando-tando lang po ko dito. Ug ipangutana po na niya ang ako ang ngalan. Nitubag pod ko nga, oh si sir. Unya katong pulis nga ang apelyido niya kay kulang na lang og martilyo nga mamanday, niingon man siya nga, asa naman ang R ana? Akong nahuna, hala, naka-remember pa di ay si sir sa ko ang full name. Ambot ba kung anong gikilig man hinuon ko? Bitaw. Ug mao to ang unang pagkita namong sir, nga wala pa ko kahibalo sa iyang ngalan. Apelyido ra niya ang nailhan nako. Wala ko kabalo nga nagsunod-sunod na di ay ang pagkita namo. Una ato kay sa Hall of Justice. Nag-file ko atog kaso. Nagpasan kog kinadaghanang papel nga gipadala ni Uncle nga murag nagpasan kog simento sa kadaghan. Gipaningot kog maayo kay layo ako ang giparkingan. Nakita ni nako si sir nga martilyo na laykuwang siyang apelyido nga gatindog silahang patrol. Ako'y unang nitagad bisag nagkalisod na. Nangutana siya sa kuha kung asa daw ko padulong. Nitubagpod ko nga, trabaho lagi sir. Tubagpod siya nga, daghan naman anang papila. Nitubagpod ko nga, mag-ayuda daw kog papil ari sir. Nikatawa pa na siya dayon ni ingon nga, tabangan ka na ko be. Murag dat ugan naman kaan ng imuhang dala. Ako po din ang gidawat yung offer o ako siyang giingnan. Hala, salamat kay sir. Kaluy-an jud ka ana sa Ginoo. Nikatawa pa ko ana og nangutana pud ko niya kung gaon na sila didto. Nitubag ra po na si sir nga naa sila gihatod. Gikuha ni sir nga martilyo na lay kulang siyang apelyido ang ubang papel o giubanan ko niya didto sa sulod. Nangutana pa na siya kung okay na ba daw ko. Itubag rapod kog okay ana ug nagpasalamat ko sa iya. Nilakaw din na si sir nga martilyo na lay kulang sa iyang apelyido. Mangutana unta ko siya ngalan aron dili na sir nga martilyo na lay kulang sa iyang apelyido ang name niya aning confession ako ba.
Pero nauwaw pa man ko atong higayuna nga mangutana. Munang sir nga martilyo nalay kulang siyang apelyado sa ang akong inganya dire. Lisod pun og mag-una-una ta. Bitaw. Sumotong paghuman ako pasa sa usang sakong papel ni Uncle, pagawas na ko kay diha gyapon si sir nga martilyo nalay kulang siyang apelyado. Anitagad na pud ko. Nangutana siya guhuman na ba daw ko. Nitando rapod ko ana og niingon nga nahuman na. Ako siyang giingnan na nga unahan ka sir. Og wala lang gihapon ko kahibalo sa ngalan ni sir nga martilyo nalay kulang siyang apelyado atong higayuna. Murag destiny jud mig tinuod ni sir nga martilyo nalay kulang siyang apelyado kay nagkita na pud mig otro. Gisugo ko ato ni Uncle unya gipadala niya yang Hilux nako kay ulan kaayo ug importante kaayo yang sugo. Nagkirig-kirig ko kay excited kay ko mo drive siyang Hilux kay aron ingnon nga yayamin ba. Ginan po Uncle ana nga pag hinayarag padagan ha, dangog biya kayo ron. Ito bagpud ko nga kapikol. Pero pauli na unta ko ato kay humana sa mga sugo ni Uncle, nagpa-sound trip pra kaayo ko ato ug may gani kay naka-seatbelt ko kay diha manay ni bangga sa ko ang likod. Nakapamalikas jud ko nga murag ni gawas kadali akong espiritu pero ni balik rapod. Muna unta ko ato aron tan-awon pero ni pasirit manang ni bangga nako. Ahak na jud ni. Ako pa nang gigukod kay ang plate number ako ang tan-awon kay na-imagine akong nawong ni Uncle nga wa na gyud buhok bisag usa. Ayaw gani kay na-picturean po nako og didto nako ni hunong og gitanaw ang damage. Ahak na jud ni. Perting lumpinga unya na hit and run ko. Diretso din ko sa police station kay akong gipablatter. Pag human ako pablatter niabot si sir nga martilyo nalay kulang siyang apelyado. Nangutana siya kung nagunsa ko dito. Ito bagpod ko nga nagpablatter ko kay lagi na hit and run ko. Nangutana din na siya sa kuha kung nakuha ba daw na ako ang plate number. Ito bagpod ko nga, oo sir. Gigo ko dyan na ako ayo sir ba kay dili ra ba ako atong sakyanan. Ka-Uncle biya to. Patay jud ko ani. Nito bagira po na si sir nga dali ra daw kuno tumatrace kay naaman daw kuno plate number. Then isumpay pa na siya ingon nga mutan-aw daw kuno siya kung aha daw kuno ko dapit na iko. Sumoto nang gawas minduha o iyahang gitan-aw. Ingon din siya nga murag kusog kini nga pagbangga ba. May gani kay wala ka na unsa. Ito bagpud ko nga lagi sir. Naka-seatbelt man pud ko. Ito bagpud siya nga wapud may murag kontra kay basig tinuyo ni ba. Nito bagpud ko nga ako sir kay wa ampud ko'y kontra ba. Ambot lang kahang Uncle nga daghan man na siya kaso nga gigunitan. Og wa jud nagpalibak si Uncle kay niabot man na siya. Ang ulo ni Uncle kay ni sinaw jud og samot. Bitaw. Nasatal raman pud tog dali kay na-trace dayon ang sakyanan. Og nakig-areglo lang ang nakabangga kay dali ra pud ikasabot ni si Uncle. Wa siya daginuta kay wa na niabot og kaso-kaso. Tungod pud ani nakaybaw na noon ko sa ngalan ni sir nga martilyo nalay kulang siyang apelyado. Pero itago lang gihapon nako iyang ngalan kay basig masikat mi. Tawagon lang nato siya sa pangalan nga Jack. Jack nga martilyo nalay kulang siyang apelyado. Sumutong nasuki na kay ko silang station kay diha na po'y client si Uncle. Gikulata daw siya og mopasaka siya kaso nga physical injury kay nahimo siya panda bear. Ako gipakuyog na po ni Uncle sa nipasa og medical ang client sa mga pulis kay naa na pod siya ipatan-aw. Diha na pod si Jack nga martilyo nalay kulang sa iyang apelyado. Nag-istorya-istorya na pod mi anak niya. Dinangutana na si Jack kung
Pila daw kuno ang pangayo sa akong uncle if magpagama daw deed of sale. Nitubag rapod ko nga 3% man siguro to sir. Nga naman sir magpagama ka. Nitubag po na siya nga halagi, nami gibaligya ang ayuta ba? Sakto, mudong ra ko sa inyong office. Nitubag rapod ko ana nga dong lang sir. Anytime you want. Then smile ko. Unya katong time nga pag-adto ni Jack nga martilyo na kulang siyang apelyado kay wala diha si uncle. Unya kusog ra ba kaayong uwan. Ako siyang giingnan. Hala sir, timingan nimo oy. Wala ra ba diha si uncle kay naay hearing. Itubag po si Jack nga sige. Okay ra. Pahinayon ra na akong uwan kay gamotor manggod ko. Itubag po ko nga way problema sir. Mga pita sir. Timing manggod po kay ito nga gahigop-higop kog kape kay lagi kay medyo tugnaw ang panahon. Unya, motong ni bundak o kalit ang kusog kayo nga ulan. Lamin unta kayo kong kape-kape o istorya ni Jack nga martilyo na lay kulang siyang apelyado. Dihang gibalik og kaon sa printer ang papel. Gibiyaran ako dali-dali og balik pero nagisi na jud hinuon. Nakaingon jud kog panuway. Imbis kay hapit na ko mahuman. Nakapangutana po na si Jack kung naunsa daw ko. Nitubag pod ko nga gigutom siguro ni ba kay ning kaon naman. Imbis kay tugnaw ato kay gipaningot na hinuon kog taman sa sigig logit sa nibara nga papel. Kinahanglan tong mahuman nako kay ipapasa na ni uncle. Ahak jud nga buhay kay masaminan jud ang upaw ni uncle og di ko mahuman. Naloy na lang ako si Jack nga martilyo na lay kulang siyang apelyado og nitabang og logit sa gamay nga papel nga nibara. Ako siyang giingnan nga sige pa sir. Sige pa sir. Nitubag po siya nga nisuksok jud hinoon. Lisod man makuha. Nitubag po ko nga mabitay kong uncle og di ni nako mahuman sir ba. Sa mutong nangita mi og tusok nga masulod og maayo sa printer. Og si Jack nga martilyo na lay kulang ang iyang apelyado ang nagdasok-dasok sa papel aron ako pod ang nag-atang aron mabira. Ako siyang giingnan. Nga sige sir. Kana. Hapit na sir. Hapit na. Nitubag po na si Jack og hapit na jud. Nitubag po ko nga oh sir, hapit na. Idasok pa jog ayo sir. Kana. Gamay na lang. Mugawas na. Sige pa sir. Ari na pud tusuka daw sir. Kana. Og nakarealize na lang kalitaan na ako siyang giingnan nga ahaka ani mura nag-unsa ta ni sir. Og nakatawa jud na si Jack og niingon siya nga igo ra ba ko nagkuhag papel ari. Murag nag-SPG gyud ming duha ato kay gigil na kaayo nga makuha ang gamay king papel pero way mali siya nako to kay murag barkada na nako si Jack nga martilyo na lay kulang sa iyang apelyado bisag maguwang nako siya. Sa pila ka tuig na mog lugit-lugit kay nakuha ra namong papel. Sakto pod nga nihinay ng uwan. Ako siyang giingnan, salamat kay sa tabang sir ha. Liwat man gunay sa tag-iya nga tiguwang na. Nikatawa din na siya niingon, isumbong jud kang attorney ha. Pero before pa na niuli si Jack, nangayo na siya number sa kuha. Kay aron daw, motawag lang daw kuno siya kung naaba daw kuno si uncle sa balay. Wala po to'y problema sa kuha, ug ako siyang gihatagan sa ko number. So nibalik po na si Jack nga martilyo na lay kulang siyang apelyado katong pagtawag niya nako nga naara si uncle. When nagama sila sa deed kay hilom ra ko kaayo sa kong lamisa kay nakoy kachat.
Unya wala ko hibaw nga bastos daytong iyahang gisend nako. Tarong pakikog open ug sa dihang nitingog bitaw na nga naka full volume ra jud ko. Naay nag didto. Kanang bastos nga ba. Basta kay tungod sa kataranta nako, wala ko katuod kung asa ang volume kay di naman muhuno nga hapit na nako mahapak ako ang cellphone. Ang nawong sa duha kay murag ning violet jud eh. Ug niingon na lang jud ko ana ka ahak ko ning nag-send na ko ani eh. Niingon po na si uncle nga ayaw jud ko pakauwawi dari osi ha. Nitubagpod ko nga wala ko nagtan-aw dari kol oy. Gisindan ra ko ba? Ahak ning nag-send na ko ani eh. Tubagpod si uncle nga ba pa jud nimo. Tubagpod ko nga ay sorry call. Sorry sir. Kunya pag open na po na kog balik atong gatchat na ko, gisandan naman pod kog utro. Basta kay nitindog jud nang isa ka buhok ni uncle nga nitan-aw nako. Pero tayong laguta dyan ni uncle niya si Jack ang martilyo na lay kulang sa iyang apelyido kay nagsigig ngisi. Sa matong paghuman ato kay nagka-friends pud mi sa FB aning Sir Jack nga martilyo na lay kulang sa iyang apelyido kay ni-request man ako. I-accept na to kay ayun na lang nga natay amigong polis ba. Aron na natay dagananan sa panahon nga mga sakuna. Bitaw. Nakita na ko sa post sa mga friends nga gitag ni Sir Jack nga martilyo na lay kulang sa iyang apelyido kay nang greet og happy birthday. Ako pod nga feeling close ni greet pod ko niya. Ako siyang gitchat og happy birthday sir. Ako siyang gitchat og happy birthday sir. Way pakals diha. Framing uncle. Then ha. Unya kay na-reply man na siya o gibasa po na ako, syempre ang reply niya. Ingon siya nga, ato ta sa balay tonight, hapiton mo na ako. Dali rapod kaayo ikasabot ni si Sir Jack nga martilyo na lay kulang sa iyang apelyido. Kay baga-baga man po tagkubal sa nawong, ingon ko, okay sir. Pero ahak jud kaayo kay dili man na muuban si uncle. Gipugos yun ako na si uncle ako siyang giingnan. Nga, uban na gud takol. Gi-invite ang sir ba, unya, dili ka mo dong? Ito bagod si uncle nga, daghan kog humanon osi. Ikaw ray dong didto. Ito bagpod ko nga, akalain pod oy. Uwaw kay kukul ako ra. Maayo man tong naa ka kay dili ko ma-OP ba. Sige na kol. Gipugos yun ako na si uncle hantod sa ningon siya nga, kagahe ba ni mog ulo? Ay nagdili ko pugson man ta. Daghan lagi kog buhaton. Tubag pa ko ana nga, angkol po doy. Ayaw pa'y nagtinda-tinda na lang kakul kaysa nag-abogado ka. Dili pa unta ka stress. Dili pa unta na mahurot imuhang buhok sa imong ulo. Samot sa dinoon nang wala ni kuyog si uncle na ako kay nitaas na iyang BP. Sa matong gihapit jud mi ni Sir Jack nga martilyo na lay kulang siyang apelyido sa opisina. Ug nibalibad jud na si uncle, unya wa ko'y mahimo ana. Ako na lang jud ni uban. Sayang pud biya ang humba ug di na ko mahigop pa. Nagdala-dala pud ko sa akong motor ug nagasunod lang ko ni Sir Jack nga martilyo na lay kulang siyang apelyido kay wa biya ko katuod sa ilaha. Wala ra pud ko ma-OP ato kay sige ra kog kaon kay gutom kay ko nga wa man pud ko maniudto ato kay gitingob ligi na ako aron sulit ang kaon. Bitaw. Sa matong perting busugan na jud nako nga lami unta ay inom pero mauwaw mo kong Sir Jack nga martilyo na lay kulang sa iyang apelyido. Nya mag-drive pud biya ako kay layo pud ilaha. Ayon na lang kay niabot ni si Chief nga busog-lusog ba nga naan ako'y kaila. Kay kaila man pud ay pudto sila ni uncle. Nanawag pa kong Chief ana. Tubag pud siya nga, oy Osi, ayo kay naa ka ani. Nitubag pud ko nga, nagani ka Chief? Gi-invite manggod pud ko ni sir. Nitubag po na si Chief nga, close na jud mo ha. Ulitawo ra ba na?
Nitubagpod ko nga, ulitawon pod ko chip. It's a tie. Dani katawa ko. Pero niingon na si Chief nga, wala ta kabalo. Nitubagpod ko nga, ayaw pa yung ana Chief. Matinood gani na kay ikaw joy ninong karon. Dani katawa ko. Si Chief radyod akong close ato si Sir Jack nga martilyo na lay kulang sa iyang apelyido. Mo nang nagsunod-sunod lang ko ni Chief nga murag iya akong anak. Pag uli niya kay niuli na pud ko. Nanangid ko ni Sir Jack nga martilyo na lay kulang sa iyang apelyido. Ingon ko nga, Sir, salamat ha kay busog kay ko eh. Unya, gabi naman kay Sir, muli na ko. Nitubag po na si Sir nga, time sa, kay ihatod ka na ako. Nitubag po ko nga, ayaw na Sir eh. Katuod naman po ko, magsunod rapod ko ni Chief. Nitubag po siya nga, mao ba? Sige. Amping ka ha, pag-chat og nakauli na ka. Kasweet ba? Gikilig man pod ang ako ang tinai ba? Bitaw. Moto nga, ni chat pod ko oy pag-abot na ako. Butan bi ako. O siyang giingnan, nga Sir, I'm home na. Safe and sound. O niya ang reply, okay, good night. Mo-reply ko good night po ba, pero nakabantay ko sa sakinan ni Uncle nga wala man diha. Ahak. Ingog busy. Murag nakig-blind date siguro ning upaw ba. Habitaw. Ugma na tayo sinugdanan sa gugmang gaoros-oros. Ug logyet ni Sir Jack nga martilyo na lay kulang sa iyang apelyido nga uyab na nako ron. Nga kanunay na kong kantahan. Atong osi ba nga come on baby come with me. Gusto kita makadate araw-araw magmamike. Bitaw. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the